Aron masukod ang katakos sa mga otoridad sa pagresponde sa bisan unsa mang panghitabo, milusad karong adlaw og simulation exercise sa dakbayan sa Mandawi. Senaryo sa pagpamomba ang ilang gibansay-bansay. Ani ang report ni Nico Sereno. Nagsugod ang tanan dihang may mibusikad nga bomba gawa sa National Shrine of St. Joseph sa dakbayan sa Mandawi. Sa kakusog sa impact, daghan ang naapektuhan, nasamdan ug may usagani nga namatay. Tungod sa nahitabo, gikordon gilayon ang area sa mga pulis aron walay makaduol pa. Miresponde ang kabomberuhan aron pagpaong sa kayo. Mao kini ang mga eksena sa gilusad nga simulation exercise sa kapulisan sa Mandawi. Apan wala ra day didto nahuman ang tanan kay may gidudahan pa nga secondary bomb nga gibilin gawas sa eskwelahan. Daling gidispatch ang team sa Explosive Ordnance Division o EOD aron masusi kini. Gipabakwit dayon ang tanang estudyante sa eskwelahan aron maluwas ang palibot. Hapsay ra hinuon ang pag-evacuate sa mga estudyante. Nakumpirmar nga bomba ang sulod sa gibilin nga box mao nga gi-detonate dayon kini sa taga-EOD. Human maklear na ang tibok area sa ubang posibleng eksplosibo, gipasulod na dayon ang uban nga mga responders. Kini aron maabagan ang mga biktima. Matod sa mga otoridad, mas maayo gyud nga kapangandaman ang ingon ani nga mga senaryo mao nga milusad sila og simulation exercise aron masukod ang ilang katakos, kaabag ang lain-lain nga mga ahensya nga moresponde ning susama nga mga insidente. Ang paghitabo na bombing sa Cathedral sa Hulo, at least yung mga tao dire medyo may awareness na sila nga doon ay mga inana. Din karon ato ning ikuan na sa dugang na sa ding awareness ato ang katawhan. Ang simulation gilusad sab samtang nagsingabot ang mga dagkong kalihukan sa Subo sama sa National Youth Day o NYD karong Abril. Itang Mandawi isa sa binyo nga mo mo puyo ang ato ang mga youth delegates. Ay atong gisampulan ni dinheron sa ato nga pinakasentro sa Mandawi City o ingon ani nga panghitabo. Human sa kalihukan, gi-assess ang tanan nga mga partners. Gihulagway nga hapsay ug malampuson ang exercise apan may nakita sab nga gagmayng palyar sama sa daw advanced ra ang lihok sa uban nga mga responders. Supposed to be dili is yung dili sa nato i-cordon ng area until such time nga maka-clear ta. Ato sa i-observe the situation basig na pa yung mga secondary device na nga kuan before ta mag-cordon. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.